Hi, maayong udto. Nami tuyo. Kamu man tunay no, tong Mantangkil nga taga Kabalantian. Oo, anak ninyo si Jomar. Nasa diri karon? Ah, kay kami manggod tong ano na igsuon na mo tong taga Davao nga nabuntisan ni Jomar God. Kabalo mo ana? Wala, ma'am. Sa mo kabalo nga naa siya nabuntisan? Di ba nagtrabaho na siya sa una sa Davao? Mangod na ako tong nabuntisan niya, 4 months na karon. Tapos ginakontak na mo si Jomar nga mo adto sa amo, wala man. Nana day siya dire. Wala mo kabalo ana. Wala. Nya, kauban na mo karon ba ang ano, ang amo akong mangod og ang amo ang ginikanan. Kay makigistorya unta sa inyo ha. Pwede ba? Okay ra? Api di diri lang sa ata kay maulaw mo sila manaog kay Wala. dagan mo tao. Dali, sa diri na. Mga apo na ko, di ba? Okay. Nya, okay ra magkaapo na mo kay Jomar. Okay ra, oy. Okay ra? Sige dali magistorya na lang mo diri tay. Sige dali po. Ay, dali lang ta. Maliog lang ko dari. Nay, abri kay na sila dira. Sige. Sige. Surprise! Happy birthday! Joke lang tayo, walay na buntis walay na buntisan. Ano ba? Happy birthday! Dali lang. Happy birthday. Dungan mag-birthday? Dungan. Wow! Nalipay na unta to no magkaapo. Oo. Okay. Happy birthday. Unsa pizza imo hatay? 5 ako. 5. Kinanay? 3. 3. Uy. Ya, nanas to nga. Naatay kwarta 5,000 pesos. Happy birthday. Nay, nakabalo mo kung kinsay nagpadala? Wala. Sige. Surprise man gud. Oo. Ang nagpadala na ay mensahe para sa inyo ha. Basahon ako ha. Anak siya, hello mama and papa. Happy birthday sa inyong duha. Unta malipayon mo sa inyong adlaw na tawhan ug sa gamay nga akong surprise kaninyo. Offer mi na ako giampo sa Ginoo nga unta hatagan pa mo og taas nga kinabuhi. Mama, papa, salamat kaayo sa tanan ninyong sakripisyo kanamong mag-igsoon. Bisan pa og badlungon mi nga mga anak, pero naagihapon mo kanunay sa among kiliran nag-support kanamo. Mapa, sorry kung wala mi diha sa inyong birthday. Para rapod ni sa atong tanan. Kay kung diha rata taman rapod ka magutom. Unta makasabot mo. Mama, papa, mahal na mahal ta kaayo mo. Dili man ako masulti sa personal, pero sa akong heart mao na ang akong na-feel. Happy birthday ulit, Mama and Papa. Surprise from Mira Mantangkil, all the way from Saudi Arabia. Oy, si Ma'am Mira. Okay, so unsay masulti kay Ma'am Mira nay? Dili unta ko buot nga magkalayo ulit pero mamang kita suporta sa iyang pamilya. Salamat sa iya nga una siya sa iyang pamilya. Okay. Si tatay. Dire tayo. Akong pasalamat paabot ko na ako sa Daghang kong salamat sa iyang supporting sa mga
wala mi untay mga una-una nga among pa-upload siya apan ang Wala man. araw sa tao Wala man. Ginoo may nagbuo. Wala man tayo choice tayo, no, usahay. Una nga amo na lang yung tuptan po siya nga mo upload lang lamang kaya pangandol sa kinabuhi. Okay. So, paabot lang po na po iyahang daghang salamat po sa iyahang pag-ibog na sa buha ang iyang Wow. Ginaot untang ang Ginoo panalangin sa iyang Saudi Arabia. Amen. Okay, sige. Kantahan na to si tatay ug si nanay og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dungan mo nanay tay, isa-isa mo. Make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Tay, walang sama ni Taya. Dire na ka, Tay. Tay, oh, nakapay isa ka regalo si Ma'am Mira para sa imuha. Kanibirahan ni Tayo. Oh. Sige, sige, birahan ko taas. Opo. Wow! Sana po. Ay, dahan! Oh. Ay, dili mo mangayo. Dili mo mangayo kay tatay. Wow! Oh, na-yellow tay! Yellow. Na-yellow! Sige. Oh, na-blue! Oh! Wow! Yehey! Okay. Oy! Tay, kung naay 5,000 si nanay, naapod kay 5,000, no? Okay. Anya, ang sa'yo kasulti ni mo sab sa imong anak. Salamat po sa kwarta nga yung regalo sa kuha tungod kay piniusap ko dito nga makatabang ko sa mga Opo. panginahanglan. Opo. Anya, luha naman lang yatong mata. Sana luha nas Luha kalipay. sa kalipay. Wow, anak good no? Oh, tay ang inyong anak pinangga kayo mo. Ipadala og kwarta, napagita isa ka sakong bugas, no? Para dili magutman ba. Oo, praise the Lord. Tapos nagipadala si ma'am sa inyo nga teddy bear kay wa naman may gamayng bata daw ni nanay ti kana sa no kana na inyong ano no bibi para malingaw pud mong duha ba. Unya nalipay ta karon wala. Nalipay na. Wow, lipay. Okay, sige. Tay, kami di ay ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga bisag layo kayong white dust nakaabot mi diri karon no. Para makita lang namo nga malipayon mong duha ni nanay. Okay. Asa man to si Jomar? Jomar. Nya, kung naay nabuntis nga niabot diri, subot ka? Okay. Nanay ako. Oo. Oh, nalipayon ta si nanay ug si tatay, oh. Nya walay hug ug kiss niya si nanay ug si tatay. Oo. Sige, kisa kay nanay ug kay tatay. Ay! Na. Nanay, tatay, happy birthday. Salamat kaayo. Palakpakan natin sila. Happy birthday.